Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Tomas nga ginganlag kaluha usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban sa pag-anha ni Hesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og katapion ang akong tudlo sa nagian sa mga lansang, diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, di ko mutuo. Human mulabay ang usa ka semana nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Hesus ug mibarog taliwala kanila og miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Una miingon siya kang Tomas, "Tan-awa nga akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Una miingon sa Hesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tumutuo bisan wala makakita kanako." Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, karong adlaw Hulyo 3, gipasudungan sa simbahan, gipistahan sa simbahan ang usa sa mga napulog duha ka tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, si Santo Tomas Apostol, nga nailhan sa tradisyon nga the doubting Thomas, or si Tomas nga maduha-duhaon. Mga igsoon, usahay negative ang atong pagtan-aw no sa gibuhat ni Tomas nga wa siya mutuo hangtod nga nakakita siya inagian sa lansang sa samad sa kamot og kilid og tiil sa Ginoo. Pero dili ba yan ato tan-awon ning kasinatian ni Tomas nga usa ka negative thing? But tataw kaayo matod pa sa ubang mga Bible scholars nga si Tomas gusto lang niya nga ang iyang pagtuo masangko diha sa usa ka lig-on nga sukaranan. Na may Latin phrase, Latin dictum nga fides querens intellectum, faith seeking understanding. Gikan masiguro na ni San Anselmo, Saint Anselm, one of the doctors of the church. Tinuod, daghang mga panahon nga magduha-duha kita. Sa atong kinabuhi, naanad mata sa science nga to see is to believe. Pero in real life situation, in our life of faith, in our relationship with the Lord, mabali ba yan ang usahay? Ang to see is to believe, mahimong to believe is to see. When you put faith in God, when you put faith in yourself, when you put faith in the ways of God happening, taking place, taking over your personal decision, you will come to see great things. Example, mga igsoon. Ug kabusta kaayo, pobre ta kaayo, nagmakuwang kita sa mga panginahanglanon ining kinabuhi. If we believe nga wata pasagdi sa Ginoo, makakita gyapon tag kahulugan sa atong paningkamot taliwa sa kakabos. Una sa mga panahon nga makaginhawa na ta sa kinabuhi, mayon tag yes, to believe is to see. Daghang mga tawo nga nakakita sawa makita sa uban tungod sa ilang pagtuo. Nabitaw daghang mga tawo nga masakiton, tinagalan na kinabuhi, cancer stage 4. Nakakita sila sa kalig-on sa ilang pagsalig sa Ginoo tungod sa ilang kahimtang. Because of their faith in God, because of their resignation to the will of God. So to believe is to see. Dili paigo sa kinabuhig to see is to believe. To believe is to see. Believe first and you will see greater things, more than what our naked eyes can see every day. Daigo na to ang Dios, ang inato siyang pasalamatan.